Taro nga naglimpyo diya ha. Ug natay bisita taro nga pagtagad kay basig mga bayar na. Sige boss, ako ray bahala boss. Ay kabala ka diri. Ati manon na to ni atong bulak. Sige sige, diri sa ako kay napakuyati manon diri. Boss, muna si Roning Shanbila diri boss oh. Nagka na magbulak boss. Diri di ay. Sige boss, tira ta boss. Tanong ta sila ang bulak. Uy, nitao. Oh, sir, may hapon sir. Unsay tuyo ninyo sir? Boss, mo ba ni ang kwan? Si pa Shanbila? Oh, diri ang Sanbila. La boss, suga man boss. Unsa may tuyo din ninyo? Ay, boss, naaday mi diri boss ba kay gusto ta mi mo palit sa imuhang bombil. Makapalit ka mo diri sa mong bulak ka. Perti man ning mahala. Wa ka ni skila si mo ba nga ikaw kay big time nga man mga litay gumbil. Mao ba? Big timer? Siya dito pinakadako nga exporter o importer sa Manila. Boss, sa wala pa rin kaila sa akong pangalan, boss. Ako dahil si Panoy-Noy Manoy, Noy sa Lilihoy, Moy Toknoy. Kung sa English pa, boss, Budoy. Pwede mo tanaw si imuhang bombil, boss. Sige, dayon. Ali. Dayon. Sikto, boss. Da, boss. Wow, kanindot. Sir, sir. Ay dyan na hikapa, sir. Kay sensitive kina, sir. Kabalo ba ka pili presyo ni, sir? Oh, Pila man day? boss. 30,000 na, sir. Mahal ni dre, sir, nga bulak. Kini, boss, 30,000? Oh, 30,000 ni. Perting mahala ni nga bulak, dre. Unsa dahil variety ni nga bulak, boss? Unsa may pangalan ni bulakan eh? Kani nga bulak? Kuan ni, kanang... Unsa ganito nga variety, ha? Bumbil na pero sa variety. Kadai lang. Kadai lang, sir, kay manawag sa akong busing dito. Naa dito. Saan nakapalo sa tanan? Abi man ako ikaw busing, boss, kay isog mga ka mo entertain sa mga siya ganiha. Moron man kag amo, boss. Di may na pusing eh. Oh, dili man dai ikaw ang busing. Asa man na imong busing? Kadai lang, sir, ha? Boss. Oy, natay bisita to, boss. Tara atong atuon. Tara, boss. Nadre, boss. Ano? Boss, bonus lang doon, Dre, boss. May hapon na ninyo tanan. May hapon pod. Mabara ni akong boss day. Unsa may atong tuyo ni unsa may atong tuyo? Among toyo diri, boss, is nangita mo kung may bombil, boss niya na kita man namin sa kuan ba po sa Facebook ba ni bulak nga bombilan ni sa ni Shanbila. Yeah, Shanbila. Shanbila mo nang gitistingan na mo kadto no. Napilang tuod sa mga diha nga diri daw dapita ang inyong location din. Mo to nga natud-an yun namo. Mong nami diri karon. Oh. Gusti pa nga boss. Si Boss Iskad. Kini boss ba? Na ako nagustuhan diri nga bulak, boss. Unsay variety niya, boss? Din 30,000 daw ni siya, boss. Kini. Oh, kani, sir. 30 mil, gini, sir. Mahal kini nga bulak ni, sir. Tanawa ko, kanpatin ninduta, sir. Oh. Adili. 20 ra ni. 20 man ni, sir, nga. Kapatid man yung mahala, sir. Oh. Tanawa ko ni, sir. Oh. Natag ibutangan na, sir, nga. Dili, basta-basta. Ato lang panghiyo ng atong customer kay para magbalik-balik sila. Ikaw, sir. Ikaw ay bahala, sir. Basta ako. 30 gina. Tira man daw. Ano ingon na to iyang katabang niya nga 30 man daw na. Bungot. 20 ra man day ni day. Boss, napay lain ditong nindot ang nakitaan ba? Tara tanaw na to. Dili tani. Pao na to ni. Unya na lang manginta sa tayo to. naman Sige. dito. Try natin. Tong Black Maria, nato no. Black Maria oh. Kapuha, Ini siya. Kini. Kana. 50 gina, sir. Tanawa, sir. Patay ninduta, sir. 50 kay na, sir. Ay naunsa, magbuot na may noong ka. Mura man kag-amo. Yatud sa ni dito, sulugon ra ka dinhi. Sige, boss. Sorry kay boss. Ano ka naman si mo ingon nga 50? Ang tag-iyaw ba yung kapresyo? Naunsa, magbuot-buot naman hinoon. Magbuot-buot naman nung sinsya na kay boss ha. Ang tinuod boss, 30 mil ra gyud ni boss. Kini boss, 30,000? 30 mil na boss. Pwede ang yung 20. Pwede 20 boss. 20 na lang boss. 50 lagi ni, sir. Tanawa, oh. Kanindot, ani nga bulak. Dako, madud kaayo. Naa po ka? Nganong magbuot-buot man ka? Sorry, boss. Buot-buot naman nga, trabahante raman siya din eh. Sige boss, 20 na lang ni boss. Okay boss, 20 na boss. Sugo 20 boss? Oh, 20 na lang. Larga boss. Larga.
Tagkan man ka variety na rin, no? Wala na ako nadala akong kwarta. Ha? Nya usaha na to ni magbayad. Nakay 20 diha. 20? Ana, Boss, dara boss. nausa man eh. 20. 20 pesos raman eh. 20k man akong baligya ana. Na. Abi man ako 20 boss kay gani ha imong presyo 30 mil. Tapos niya na mi simuha nga mohangyo mig 20 nisugot man ka di 20. Wala man ko yung 20 mil. Mahal kayong variety? 20 pesos ra yung palit? Naunsa? Hala, panglakaw mo. Scammer man mo. Kiingnan bitaw ka, boss. Tanawa. Na-scam hinoong ka. Boss, tara boss! Scammer na ta, boss! Tara, boss! Ay sa boss. Tara, boss! Ay, mga kibi, may hapon. O, maayong pagtanaw sa mga channel day. At kauban din ako, ang tagyag tagdumala sa Shanbela, located at Lower Magangong, Poblacion, Maragusan. Na sila yung mga bumbil, pero gawas sa mga bumbil, napod sila yung mga bulak, na sila yung mga bigunya, mga katalia, o uban pang mga dahon-dahon. Pero kung gusto mo, bisita lang nyo diri sa ilahang lugar. Thank you! Bye-bye! KB Mike.